Mayor Cindy Chan suportado ang pag-amendar sa pera o pagpalapad sa income tax exemption nga gisgutan sa sona ni PBBM mga higala po. Live report. Ason niya Katropang Cristal, good morning. Nipadayag sa iyang suporta si Lapu-Lapu City Mayor Cindy Chan sa mga nahisgutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ato sa iyang 2026 State of the Nation Address kung sona kagahapong adlaw. Ilabi na ang panawagan sa dinalian nga pag-amendar sa Electric Power Industry Reform Act kung ipera aron dili na ipapasan sa ordinaryong mga consumer sa kuryente ang beranan sa system loss charges. Mato di Chan nga dili ang ordinaryong konsumidor ang angayan nga mapasan sa pagkawa o kakulangan sa sistema. Gipasabot niya nga ang katawhan nagbayad alang sa hustong serbisyo ug dili sa mga kakulang sa sistema nga wala sila'y kalabutan. Gisuportahan usab sa mayor ang gisugyot ni PBBM nga palapdan ang income tax exemption aron nga ang mga Pilipino nga adunay annual income nga hangtod 350,000 pesos dili na pabayron og income tax. Sigon pa ni Chan nga usa kini ka praktikal og makatawhanon nga lakang nga makadugang sa take-home pay sa mga mamumuo ug makatabang sa mga pamilyang Pilipino sa pag-atubang sa nagkataas nga gasto sa pang-adlaw-adlaw. Gihimugatan sa mayor nga dako kini og ikatabang sa mga trabahante tungod kay mas dako ng ilang mada nga kita pauli sa ilang pamilya ug mas daghan na ang ilang magamit sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Si Chan usa sa mga sugboanong leader nga personal nga nisaksi sa sona ni PBBM didto sa kauluhan. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ng ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. Live report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.